Okay. Maayong adlaw sa tanan, niana pod ko Pilar Gian sa iyang programang Kabudyong Bisaya. Para ni sa tanan nga mga Bisaya, no? Og kinsa man to na makasabot sa Bisaya, mo na ni para ato ni tanan. Okay, ang topic karon is about kanang unsaon bitaw pag-apply sa dual citizenship. So, apply ka pagka American citizen. Di syempre, gi-cut off naman nimo to imong pagka-Pilipino. So, ang gusto nimo nga mabalik ka sa imong pagka-Pinoy. So, naana siya mo apply ka ana nga aron mabalik ka imong pagka-Filipino. So, duha na imong citizen, American o Filipino. So, sa dili pa nako i-share akong experience ninyo, ako sa i-share ang mga requirements ha. O sa base lang ni sa ako Okay, so ang mga experience ug sa ako ang giandam nga mga requirements. Okay. So sa ako nga time May 19, 2022, just this year, through Slack pa bitaw ang pagkuan sa schedule, dili tong moadto lang ka dito sa ilang office kay mo-apply ka. Pero sa ako nga time, online application. So nangita jud ko og kanang time bitaw nga makasulod ko dayon dili pa gyud nila i-open kay napuno sila so bali murag 1 month advance ka mo apply. Then sa ako nga time dugay jud ko nakasulod kay puros gyud puno ana dayon. Pasensya lang yun ko, nagasigi kog open, ana, sa ilahang website. Dayon, finally, naka-open yun ko, pwede yun akong lipaya. So, sa man to, May, mga March dito, nag-online kog sugod. Dayon, pagka April, na, mga last week pagid sa April, usa ni open. Buto pagka May, dito na napili na dahil akong schedule 19. Dagham kay open ato panahon na dito na ko nag open sa May 19. So pagkakuha na ko sa slot ana yan na ko'y schedule. Ako na yung gipa-photo, ako ang gipa-photocopy din gisendan man pud ko nila sa ako ang cellphone. So ako ang gi-photocopy so mao na ni siya. Aron na ko ikapakita didto ini abot ako sa office nga mao jud akong schedule ani adlaw ni orasa. Kita mo sa orasa, unsang adlaw, unsang pitsaha ana kung tuiga. So dili gid samok ang pag-apply. So mo na ni ako ang giandam daan. Dayon sunod ako giandam kanang ang application form. So magsulat juga magdala juga dito application form. Mas maayo mangandam nakadaan kaysa dito pa ka magsulat-sulat, mag-answer sa application form. No, is very langan na kaayo. So waste of time di mag-nervyos pa ka dito kay samok daya gyud kay namo gyud mga daghang applicants. So mas maayo nga andamon gyud nimo. So mo na ni siya ang kuan, application for retention, no? Na siya mga form imo na siyang i-answer diya tanan ana dayon unsay kanang non-applicable sulat lang pud og none or NA. Ako sulat naman kog none diri basta lang nga naay tubag nga tinuod gyud pud na. So kay Washington DC man ko nag-apply so napud sila diri kuan kanang kunani order of approval or denial WDC Washington DC. So ang imo pong form is from Washington DC po ini-open nimo sa ilang website dito raman website dito ra makita nimo tanan ang application form ana unsay buhaton o di basa-basahon lang po ninyo ma-open na ninyo ang ilang website. So mo na ni siya application form ikaduha na kung giandam 2 pages nilang application form. Okay. Then ang ikatulo, akong giandam ang birth certificate. Kay very important jud ayon ni siya. No? Ang birth certificate nga gikan sa PSA, Philippine Statistic Authority. Sa una kay NSO man to no, ilang
bag-o og kanang Philippine Statistics Authority. So live kuan jud live birth kanang certificate of live birth. So ano ni siya? Hmm. Nagkuan jud ko ani, nag-order jud ko ani online sa Philippines. Dayon niabot og mga 2 weeks after ba to or 3 weeks din bayad pod na ay fee. Dako pud ang fee. Okay ra siya ang fee niya murag mga 25 pero diha ko nadak-an sa kanang shipping sa FedEx. Kay usa man pud na dito silang requirements nga nagkuha ka og live birth certificate of birth sa Pilipinas na po dito nga through FedEx. So apply ka mahal lagi pero og nakay family dito nga nabilin, oy suguan na lang din ipa-mail o ana na lang. Dayon mana ni certificate of live birth dayon photocopy. Pero kung sa gibutang din sa website original og photocopy kung ibutang nila di og duha ang gikinahanglan sa photocopy kuan na pod sunda pero ako nagsobra ko og photocopy o in case bitaw nga wala siya at least na ako extra nga photocopy. Ako lang ipakita nga 1 copy pero actually murag duha ni ka photocopy dayon original. So man ni ang ikatulo certificate of live birth certificate. Then ang sunod akong giandam kaning certificate of marriage. Ano ni certificate of marriage. Dayon photocopy. Kung duha ang gingon, duha apod ako gi-extra ko tulo akong gikuan. Dayon gikopya. So original nga certificate of marriage, dayon photocopy. Pero kung ikaw kanang widow ka, dayon or kanang divorce ka, so mo pud ianda mo ni mga papers, no? Kung married ka, marriage certificate pwede mong andamon. So, ana lang ka, simple. Sa ikapila naman ni, ikatulo na ni nako nga papers gi andam, gawas adtong slot nga schedule. Dayon, ang sunod, katulad na yung imuhang certificate of naturalization. Nani. So, sa imuhang kanang ni-apply kasi mong pagka-American citizen, so mo di siya importante kayo ni dad-add ni siya, no? So mo ni ako din mo ni ang photocopy. Dayon pag-human sa certificate of naturalization, ang sunod na pod nga andamon katong passport sa old passport nimo sa Philippines o sa American passport, duha ka buok. Duha ka passport ang Philippines o sa USA nga passport. Dayon imuha pud siyang mag-photocopy pud ka. Photocopy kaani sa Philippines, no, sa Pilipinas. Dayon mag-photocopy pud ka sa passport sa United States, USA passport. Dayon kanin sa Philippine passport, either old siya, I mean, expire siya, or dili expire, kinahanglan nga imuha yung dad-on, no? Managadala jud ko og old and new, bahala og dili pa siya expire. Actually, dili pa jud expire ako ang Philippines, pero giingon man nila nga dad-a jud. Niya. Labi na nga ni-apply ko og passport pod. So either expire or not expire, that agid siya kay requirements yun ni silang duha. Plus photocopy. Okay. Dayon, of course, ang imuhang hitsura, imo dyan ang pictura ni mong hitsura. So, dala po ko picture. Dagan po daw taon ko dito sa Walgreen. Pero wala naman siya sulod. Kaya wala ako namang gipasa. 2x2 picture for passport size. Okay, dayon 4 ka kopya. 2 passport photo. Unsa man ang sa kuan. Basahan lang ninyo tong sa website nga requirements sa murag
2 by 2 passport size bitaw siya. 2 by 2 inches magana. So, wala pa picture jud taon ko dito ko Walgreens. So, mali ni siya. Dayon, mo na kuha na to siya kanang sa pag-apply na nimo sa imong pagka Filipino citizen. Pero katong sa passport pod nga mag-apply pud kog bag-o kay bisag dili expire, kinahanglan jud nga magkuha jud ko og bag-o kay hapit naman pud siya ma-expire. Pero dili expire jud siya nga date ha. Dayon, kadala po ko og mga extra nga mga evidence, no? Sama sa baptismal, certificate of baptism, dayon ang katong ako ang certification katong nagkuha ko passport sa Cagayan de Oro City. Ako po ning gidala kung NBI clearance in case nga mangayo bitaw sila evidence nga maubog gid imong ngalan o liman po kaani ilang birth certificate ni perti po kaayong hugaw bitaw no dili maklaro og basa if in case lang so magdala kag mga extra proof papers nimo nga mao jud ka ikaw imong ngalan ana kay base man na nila kay unsa man pud ning otro nakapakita tong certificate kani no kanang daghan ba watermarks kanang itong dinha then katoy taong in charge dito iya gyud taong gi ana og basa pa ba na iko mo gina ko ngalan sir ni siya nga gai ko og laing papers nga maklaro na ko imong ngalan so dali ko taong ko ukab ani ako ang mga proof of evidence kay maski na iyang photocopy o samot kahugaw no ako amang na research ani siya ang gituyo ani nga inani bitaw aron dili siya makopya ang makabasa gyud ani through machine ang taga PSA nga maklaro gyud ni kay daghan kaayong maghimo og kanang mga piki bitaw nga birth certificate so naani siya purpose nga nga murag hugaw no yang ink watermarks niya dala jud ni gipangtaan pa jud basta naa ka dinha kanang sa kuan kanang sa munisipyo nimo nga birth certificate nga wa gid ko madala kung magali akong gipakuan ni NBI clearance nga iya jud na klaro ngalan ako sa pagadalaga pa ingon na lang po siya sige okay na kay gipakita man jud akong tulo nya inukabay pa nako sa mga requirements okay dayon sa passporting pag-apply na ko sa passporting iya naman to gitan-awtan ako ang requirements no mao ra man pud sa passporting sa paghimo ka ng magkuha kag passport so ang ila lang gipangayo sa nag-apply ko og bag-ong passport kanang katula application form kani kung gusto mo mag-apply og passport kato bitang Tagalog nga application form mao na siya gamita nga makakuha mo og passport dayon pangayoon ra nila ang birth of certificate ana ra gyud importante kay ila man ang basihan sa mga ngalan diri katong mga daan nimong passport ila man ang basihan kung mao pa gyapon ang nakasulat imong ngalan imong tuig ang lugar birth date ana so kinahanglan nga dad-a gyud imong passport kung ma-apply ka og bagong passport ang uban wala man pero ako nagkuha jud ko bisag jutay na lang nga bulan nga ma-expire siya kay layo man Washington din adto pa ko og kanang malagi biyahe almost 10 hours ang biyahe Kentucky to Washington DC. Okay, so mo na dayon to paghuman nila og makumpleto na imong requirements pabalik ko na din pagkahapon. Okay, so mo na tong mga requirements niya no ako experience ani kanang in the morning gipaadto na mi sa anang sulod pero kanang sa mga kuan mo siguro ton ako ang time is 9 something then syempre 8:00 ana binaklayay na gabaklay ra gikan sa hotel ngadto sa office sa embassy dayon kanang
pag abot nila ko sa office kanang sa ilang pultahan wala na may moabri oy ila may isira dayon murag mag-doorbell lang ka o kung wala man jud moabri na busy na day tanan ug kinsay makadungog sige na mo open sa sulod aabrihan ka pero wala jud ingon nga na security guard dito wala so nakabasa pa jud ko dito gamay sa ilahang door gipilit bitaw nga for those who have no appointment ana pwede ra nya nagyupoy naka-appoint ana nga time ko uy pwede ra day magkuan siguro kanang taga didto lang bitaw nga mga 2 hours lang ang biyahe 1 hour ang biyahe then anytime pwede ka mo apply o nya pares na ko nga layo jud ko dili ko pwede so mao na to siya yung pagsulod ako dito na babae dito nga in charge daghan pa siya giatiman ana ni jud ko nga ma'am kanang kuan man ko ma'am kanang for application for kuan man ko ma'am kanang dowal siya o sige doon ka so nakapasok na kami basta mga dowal ilahi katong mag-passport lang ilahi pud sila dito na ato nay nakalingko dito pero gamay ra gyud mi adto kay mora mo to gi-allow nila ato nga adlaw silo ba kay nimo sulod ta dito no kay maminit kag tawagon pa tag dili pero ako ang cellphone kasi na siya og kanang accept og message bitaw nga aning orasa hapit na lang jud ka 2 hours na lang ka imo ng time 1 hour na lang ana sige dito pitik-pitik dito ano mga message oh dayon ang naabot jud ang time nga ako na ang gitawag sa window oh dayon karga-karga gyud nako ang folder naapay na ng kanang daghang pa mga papel akong gipadala if in case na just kung nauna nga magdala yung mga extra kay in kaso na siya pangayoon agoy karon abi ba nimo pag arrange sana pag arrange kay malahi man gyud dito no sa office ini pangayon niya yung ano mo kulba pa sa gubasa lagi nalatag na kutanan diya mga papers iyang atubangan na window man ana dinalay gamay nga mura ilusot nimo ang paper aw sa nakatag lagi na ako kung papers dito wa naman napay mga bang paper nga pilit kayo bag-o po kay pang Xerox copy basta lagi nagka kuan-kuan ko dito ay nagkalibog-libog ko kung sa akong kun kay siya po paspas siya dayon in order raman po yang pagkapaspas pero mo lagi na ikaw mabaguhan kanya gambay po jud kay tingog kay agi anang glass window magsige pag yung ano kay mga Tagalog ng mga tao dito oh di hangtod igusgo nila ang tingog imo pong paminaw mura kag nasingkahan na noon pero wala lang isig ko ana lang gid mo isig adjusay o mo to hatag ko yung ano mo actually isa ra day ka Xerox copy ang pangayoon niya ang gibutang sa website is duha ana sa uban gali nga kanang sa LA nga magbasa ko sa ilang website at ang upat gi kinahanglanon isa ra may ang gikuha nga photocopy din samot nino ka o yagaw to tubangan o din musinggit na pud siya dito sa para sa tanan madungog nga kinahanglan naka-set up na tanan ninyong kuan kana yung papers marriage certificate birth certificate ug katong naturalization kana yung tulo iyang sigihag balik-balik kay aron pag abot sa iyang atubangan ready na tanan ni hatag ana oh dayon mo to na kumpleto na sa ako ang passport kuan siya nag-check siya ang application for atong Tagalog iko sir meron ako diyan sir nakaano na ako diyan oh katong akong gi-prepare nga Tagalog oh ngayon sige ibigay mo sa akin oh di ako asa naman pud to nabutang oh yan na din so nakita ra nako gihatag nako niya dayon ang tanan tong mga original nga kanang requirements sa sa DOAL gibalik niya tanan pero nay isa nawala ang ako ang live birth o live birth o kining application form sa passport mura yang gikuha kay para mabaguhan ko og passport so ang tanan nga requirements sa DOAL gibalik niya tanan nako pero dito na ko naka-attek paglingkod na ko nakulangan man yung mga original good no kanala imo mo jud ang hipuson ko ay ang birth certificate so mo dito yung gikuha ang birth certificate kay iya pang asikasuhon ang para passport then mo to pag human adto sa iyahang window gid mismo ningo din siya nga sige adto na din ka sa window di sa pikas kay magbayad ka so dara reset nagbayad ko og 50 sa DOAL 60 sa passport
So 110 ako ang nabayad tanan. Dayon giingnan dayon Manila nga balik mo 1:30. Gibutang gyud sa website nga 3 o'clock ang out-taking. Dayon nakuan ba yun? Balik ko nito 1 o'clock ana 1:30 balik ko 1:30 ano naana pud basing kuan nga sayo ang out-taking. Ako mas ko aron sayo tag uli. Oh. So nabalik ni pagka kay wala naman kabalo pagka mga Pinoy mag-abot dito magmaritis marisol pud kayo ang dating. So niingon na lang gyud in town siya, "Oh, kayo diyan, uwi na kayo, balik kayo mamaya mga 1:30." Namuyag na gyud kay kanang gisabaan na pwedeng magkita ta mga Pilipino, istorya about sa tuang Pilipinas. Di murag gisamukan ni siguro to siya, dayon na lang yung gi-announce, "Sige na kayo lahat, sige na labas na, balik 1:30." So dali ra baya gyud ang kay siyempre ilahan naman yung trabaho no, pero kinahanglan nga kinahanglan nga kita pud bitaw nga mag-apply, kinahanglan nga ato jud ay susihon ang papers. Labi na kanang nahuman na gyud na pagkapon ihatag naman nila to imuhang kanang sa ito identification certificate na Pilipino na jud ka. Imo gyud na siyang i-check isakto ba tanan spelling. Pero tungod sa it's either baya no kitay masayop sa ato ang pag-apply sa ato ang mga ngalan nga nga misspell din kanang mga date sa birthday, mga tuig, din kanang mga spelling sa lugar, ana bitaw. It's either kitay masayop or sila ang masayop. So, dapat yun i-check niya. Kanila gini yung kumpiyansa na kaayo ta nga, ilago ni trabaho no, di, maayog na sila ani. Paspas sila, pero mo lagi na usahay na agid masayop yun or either kita. Then, ang nakaapan lang kay sa ako adyod na agid nasayop gid siya. Dayon wala pud nako gi-check dayon samtang tuwa pa ko siya Washington, wa pa ko kali Kentucky. Kay tungod na jud sa kakapoy, di ba mas stress bitaw kay kani mga paperworks no, layo pa sige pagag-andam pero naapod jud simunaw na pa nga halos basa-basahon nimo balik aron ma-master na nimo tanan, na expert nimo tanan unsay naa na. Pero tungod na jud sa kong kakapoy kani di na jud ka mulingi ba kay mo na lagi na insakto na pag-process nila. Pares pud atong na-apply kog American citizen nga hasta gunang tinuon no, then nga makapasa na dayon ka, ilang mga question dito, dili na jud ka mulingi ato imong gitun-an kay murag na na off kuan na ka ba ang iyong heaviness imong shoulder nawala na tong atong sika o tuon so murag di na ka mulingi. So mao sa nahitabo sa kuang kini apply na ko sa dual ko niya na lang na basahon na basta mao na gid na nahumanan nako tanan ana. Then balik sa hotel, then sa kakapoy, lami lagi tulog, di na jud ka maguna-una, sa intact na natanan dyan sa folder. So pag abot na ko diri sa Kentucky, then nabalik pa gid akong trabaho until 6 o'clock ni manguli, wa pa jud ako na maukab. So murag nidagan pa jud tong mga usa ka semana, usa na ako na open gutro, gibasa na ko tanan, oh my gosh, na agyoy sayo. Dili ako sayop, siya ang nasayop. Dayon kanang pero bilib ko niya adto kanang sa tanan bitaw nga time nga nagsigi ko og apply og mga passport, digit ka correct ang uban. Siya jud mismo nakaingon jud ko nga ana ra pud nga sayop. He was very smart kay iya jud kong ra correctionan. Siya nga miss kanang sa imo bilang pagkatawo miss wala pa gyud ma-city ang imong lugar pero ang imong passport gibutang gyud mo og city. Okay, taga Dipolog City man ko, nagibutang Dipolog City gibutang gyud sa akong passport pero ako adyong na bantayan siya daw nabantayan gyud niya nga sa imong pagkatawo dili pa gyud city so ibutang ra gyud na siya nimo dia og Dipolog Zamboanga del Norte ko bitaw no so aron magparehas ang kuan imo ang passport ug imo ang birth certificate ko. O sige, okay. Imagine ha, na-correct yun na niya. Pasalamat yun ko niya guys. Sa uban bitaw nga in charge masin dito pa ko sa Cagayan nagpa-passport. Hangtod na abot na ko diri sa Washington ko passport wa joy naka-correct anak. Di siya na-correct yun niya. Ang nasayop lang yun niya kay ako ang apelyido na
spell niya. May gali dili sa certificate of dili sa identification of certificate didto la atong order bitaw na sayop gid ang ako ang apelyido na mescal gid niya. Dayon ako maning tawagon nagtawag na ko di pud matubag kay more busy gid sila. Unya nabalik man gud og 6 o'clock pagbalik na ko sa Washington pag man ako apply nabalik man gud ang 6 o'clock na ako nga uli mi mo na 4:30 wa na manubag di na sa ginan siguro manubag if sikap ko. So, okay, ako ipakita ninyo ang identification of certificate. Oh, so mo na ni siya nga nibalik na kapag ka Pinoy. Na takot na picture din ha. Mo man ni picture dito sa wall. Nakatapot na din ha. Dayon naaman ni sila yung mga 4 ka pages man siguro ni. Night out of allegiance, no? Oh, pila siya din na siya yung ribbon. Dayon ang ikatulo kaning order, no? For reacquisition of Philippine citizenship. O kani siya nga page diri na sayop gid siya. Na mespel niya akong apelyido. Dayon ang last is kopya sa nga gikan sa embassy diri sa Washington. So kani siya one time issue lang ni siya. So ang pingan gid nga dili mawala. Kay di na gid sila mo issue outro ani. Siguro mo photocopy lang ka pero pagpahita na kag original na nawala. Diya na photocopy na lang ipakita. Pero usually wala man daw mangayo. Pero kinahanglan jud ni kay aron makuan ka. Ma-register ka gihapon sa Philippines labi na ka ng jury election tuad gihapon imong ngalan nya taga dito jud ka. So mao na to akong experience. Okay ra baya pero hago lang jud mura bag hassle kaayo gid no bitaw ni mag-andam kog paperwork. So I hope na nakatabang ni sa mga ka-Pinoy, ako ang mga colleague Pinoy, sa mga Bisaya. Nagbudyong Bisaya jud ko aron nga makatabang. So maayo unta nga kamo mo apply sad dayon kanang naamo gud ko'y mga benefits ani nga mobalik sa akong pagka-Pinoy gid no kay palit man taon ka ng yuta o kay natigom diri sa abroad nakapalit ka then syempre kanang Pinoy blood man gyud ta home sweet home nindot ra gyud dayon katong pag-taking namo mag-emotional gyud ang bation kay ma-miss nimo ba nga mga grade 1 pagod ka no magsugod na ka dito panatang makabayan iniibig kong Pilipinas gyud ba mag-emotion ka din na memorize gyud na nimo dayon ang kanang magkanta tag bayang magiliw ako ag ng national anthem since grade 1 nga hangtod nag-college ta nga mo gyud madungog nato so okay mas maayo nga mo apply mo pagka kuan pagbalik sa Filipino citizen. So at least dual na, no? Duha na imong pwede ka magdugay diri puyo sa Amerika, pwede po ka magdugay na gyud dito sa Pilipinas, so dito na lang gyud ta mo hangtod sa kuang last breath nga kuang na sa Ginoo, mas maayo nga dito ra gyud sa homeland ko. Tinagali ni kauban adto ni apply. Kuan ni siya, idara ni siya lola, siya na pinakalola niya. Muuli na siya next week na kuan po kay siya no nga dali ni siya gi-wheelchair siya dito. Niyon kanang murag na nigi sa mga 80s nga edad. Uli na siya next week. Congrats siya na mo siya ang sikat dito kasi siya gid ang pinaka senior citizen. Okay, gusto na gid daw siya muuli og Pilipinas. Okay guys, salamat sa inyong pagpaminaw. I hope nga nakatabang ni ninyo. So, katula akong ipakita, mo gito siya, mga requirements gito siya. Okay, hope to see you again sa kuang channel Pilar Gans, sayang kuang Kabudyong Bisaya. Bye-bye for now. I love you all. God bless you all.
Muna ang embassy, sulod sa embassy. Dili kay samot no. Pinas kay Bibo. Bibong pinaabotan. Dito ang entrance. Nadiri ang mga window. Dito din